Sa ako ba, ngano mahadlok man na si Kyrie Irving nga magpa-injection og bakuna nga mura ra man nagpaak sa amigas. Ah, kita god mo, di ba? So, kinahanglan na magbakuna jud ta kay delikado mangod kayo basig matakdan ta ng virus ba. Ah, mao man ko na dili safe ba. Ang ako lang mabakuna lang ka. Oh, dili man na sakit ang bakuna, mura naman nagpaak sa amigas. Piyong-piyong nga lang imong mata. Sus, nga nung hadlokan man kay katalawan nimo eh. Ang ako lang ba, dili lang ka mong pinalawan. Oh. Nga nung dili man na siya mabakuna, nga dili man na sakit ang bakuna. Ako man gani, tiguwang na, nagbabakuna man gani ko. Dili man dyan na sakit ang bakuna. Nga nung sakit ko tao na, mura naman nagpaak sa amigas. Oh. Ang katalawan man yun ni Kyrie Irving ba, murag bayot ba, ganun mahadlok man siya ng dagom. Ayaw kahadlok anang dagom, kay ako ganit, tiguang ng gani ko, may ko nahadlok anang dagom. Diba? Akong tambag ni mo, Kyrie Irving, magpabakuna ka, piyo nga lang na imong mata, dili lang na sakit, mura lang yung sagpaak sa amigas. Mura lang sagpaak sa amigas na motusok sa imuhang braso. So, ayaw kahadlok ana. Nganong mahadlok man ka? Uy, awa man ko nahadlok na tiguwang nako. Ikaw ka, bata pa nimo. Ayaw kahadlok. Ikaw wala mo ko nahadlok ka ng injection. Hindi mo ko mahadlok ka na. Marunong lang ang paak sa amigas. No? Anong mahadlok mo ko ana nga? Sige, mangikog ka. Tanawa ko mga tato. Masakit pa manggani anang tato sa dagom. Diba sakit ang dagom? Oy, anong mahadlok mo ko anong injection? Di mo ko mahadlok ka na. Oy, anong mahadlok ka? Isog na ako. Suswado ko nahadlok ka na Kevin Durant o kining usa si Kareem Abdul-Jabbar. Wa ko nahadlok ka ng tusok-tusok. Ay, hindi, ang ako lang ba, namang good tay kuan, naman tay ka ng katungod nga mo refuse ana. Kay, kana man good, no? Virus man ko nagisod sa atong lawas. Nga, nagod tay immune system. Mao na ko na mo depensa sa atong sa mga bakterya na musod sa atong lawas, mga virus, nga namang pa-injection pa man ta. Pero wadyo ko nahadlok ka ng injection. Oy, nganong mahadlok man ko na injection nga. Nos, kuan na kasimpor ana, dili man na sakit, mura naman nagtaak sa amigas. Dili na sakit nganong gutong mahadlok ko. Sus, dili ko mahadlok ana. Kung kamo wa mo nahadlok, samot nako. Samot nako, di ko mahadlok anong injection. Nganong taong hadlokon ka ana. Pero namang gud kay kuan god. Kanang kuan ba? Naman tay katungod nga mo kuan ana. Di ba? Naman tay katungod nga mo refuse, di ba? Naman tay human rights.